Pipila ka mga residente o mga establishment owner sa barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu, may padayag silang kabalaka sa pagpabarog unya sa Fort Mactan Bridge. Si Luan Mirondina sa report. Usa ka public hearing ang gipahigayon kaganihang buntag sa Session Hall sa Lapu-Lapu City Hall uban ang kadagkuan sa DPWH, JICA ug DNR, mga mulupyo ug mga representante sa mga balay patigayon sa Barangay Pusok. Unang gipresentar sa taga JICA ang disenyo sa Option 1 sa 4th Mactan-Mandawi Bridge nga mutadlas gikan sa may Kansaga Bay area paingon sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gipakita usab sa JICA ang Option 2 ug Option 3 nga posibleng agian sa ikaupat nga taytayan. Apan gipasabot ni Engineer Nonito Pailado, pangu sa Planning Division sa DPWH-7, nga sa gihimo nila karong feasibility study, nakita nilang ang Option 1 ang dakong posibilidad nga mapatuman kay menos ra ang maapektuhan. So diri sa Lapu-Lapu, ang gitugpahan ra sa atong tulay, which is somewhere in katong pisa kanang among gipakita ron, unya nag-follow ra siya sa alignment sa existing road, pero tungod kay multi-lanes man ni siya, multi-lanes, so naagyoy structures nga ma-affected. Pero as I've said, mo ni siya ay option nga minimal yung kayong effect. Sa Option 1, direktang musumpay ang 4th bridge sa access road paingon sa airport. Way mga panimay nga maigo, apan duha ka mga dagkong establishmento ang direktang maigo. Usa ni ini ang usa ka mall, din ang balay patigayon mapahakan og 33%. We wanted to, of course, parang kami na lang yung least option ba na konti lang kami yung parang least option na maapektuhan. But still, we wanted talaga rin na ma-benefit din kami, but of course we wanted to be not affected with the plan. Gipahibaw hinuon sa DPWH-7 nga gawa sa public hearing nga napahigayon muhimo pa sila og laing focus group discussion. Usually no, o pananglitan og dili magka-agree sa presyo, mo na siya nga mo proceed na ta sa expropriation proceeding, unya korte na ang mo decide. Mo man ay mura og standard procedure that will be undertaken kung dili ka mosugot sa presyo. Gipasalig sa DPWH ngadto sa mga apektadong establishmento nga muhatag sila og just compensation ug musubay sila sa bagong balaod sa road right of way. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.